Apo nagrigatan ay ati pinagbiyagan manggamot lati mamirmirinda tayo tatanga maluman gayam. O sige kadwam. Magalala kami ti mangga. Marigrigatan si kay kadwak. Apo nagimas da itoy. Ge garom dong. Aw machikin kanya de. Kadto magala. Oh. Nagadubungan na gayam niya kita niya. Oh. Di ba? Oh. Kita kasi dag. Oh. Oh, nagado. Oh. Datagi di umaalam at timanggan. Marigatan kami. Atoy bakante awan tigyagan tinga balay gayam. Sige. Oh. Sige. Hala, nagsadya lang si ka. Sige. Gitong kadumdong. Ata, sige. Ata nagkakariwara pidutom. Pidutom. Kadto sabat na nagdong. Nagungot. Nagungot ka magbash. Malasin talaga tigtatakaw mangga. Badi ka makaano, wadi rin. Sige. Nagsadya si ka. Mga kaibigan, darating ni Charing. Kanya pa daulog ta. Nagadaon? Nagadaon. Apo. Nagado si ka nga manggan ni Kabsat, gayam, nagado. Ati-ati manggawan. Iso nga daytoyin gayam. Nalpas kami nga nakaalat di manggan. Makikita yung mat niyang angutak pay. Talaga nga angot na pay lang. Talaga agkatay-katay kan gayam. Iso nga agala akman ta mapangkumanik kan day jay kadwak iji nga to. Tamayat daytoy nga mangga ka kay kayat na. Awan ti gundot na gayam. Makikita yung mat gayam o kukisan mi daytoy manggan nga inalamin. Nagbabasit si kani di ba? Si tayo nga Ilocano dagita ting paborito tayo nga mangga. Damot aji dadakkel nga mangga nga dati bukelnan gam daytoy nga talaga. Awan gunot na gayam. At iti nagsarangsang nga kanam. Uri lagun uni Mayat daytoy isaw-saw mo ti baggoong. Nga maumot baggoong mi gayam. Iso nga isaw-saw mi langan ti arto madandaman. Ikan mi tinagado nga sili. Nagsasadya kami gayam ni nga gukis ti mangga. Nagimasin niya gayam. Urek lang agkakatay nga agvid-video. Tayta makikita yo is slicendan nga tagbabatit. Nagsarangsangan. Nagmayat daytoy gayam madati kilaban na. Makikita yo pa di artem di igid ni abay na. Tita, di artem. Adda sili na. Sige. First kagat ni Dudong. Naku, kinana dong. Tatakaw nga talaga mangga. Okay, sige. Sige mo jipe. Okay. Isubom. Nako, talaga perrasan na sili Mas gasa nga gigbiboy ito nga video kakatay dan. Namo ni imas ti manggang ta tinakaw kaysa dinawat. Atan. Nga mga katit kami nga. Sigan bat siga mata ya. Apa. Apo nagalsuman pare. Nako. Masukan? Nako. Kinaso na nagmayatan. Maraming masarap. I love you. Sa Pilipinas lang maraming masarap. Nagalsam. Galso na kumakan. Bigyan tuto. Ang mo, gusto ko. Ha? Sige. Ano lakang ko? Natatay di kariring mo ko. Karereng mo dito ng ate talon. Wow. Gasang. Ay, umay. Tapos ganti mangga kabsat. Mano nga sili pinirros na yan, ni Gigi pa eh. Umay.
Mangga. Mayroon. Nalagayam, nagkasang mag. Sumangkit, gumasang. Lagi ka naman. Hindi ako nag papi ko. Wah! Nagkalsam nga sumamit. Naggasang pa, gilingat kami. Ate, so kami niya. Ate, so kami niya. Kapsat. Pagigkan kapi pa iti nagkargaan na. Hindi ko pa suka. Kung nandiyan diretso ko, naggasang mo. Mayroon, Bray. Dahil na yung dalay. Ano yun? Dapat sindahin. Ano sinak ko? Ate. Nagbunga naman ang ilangan. Gusto man dyan kayatan. Naggasang. Bye-bye.